Hello mga kabagsik. Hello mga kamagsik. Mahaw na po ta. Uy, lagpas na alas 9. Mag-alas 10 na yung pamahaw na ni Aron. May buntag niya, mahaw ta. Mga kamagsik sa Donikop. May buntag. Kao na po. Dahil ko ano, tinola na manok, masarap. May kasamang ano, sayote. Tinolang manok, masarap. May sayote, may tangla din. Lami kayo. Mga kabagsik. Sabaw pa lang. Sudan na. Mahaw. Ay. Kaya di kasarap. Kahit hindi mo na nguyain, parang papasok na sa lalamunan mo, diretso na. Masarap. Madulas lang. Imposible na. Lami kayo. Dudulas ba yan? Malapod. Daghang salamat sa nag-subscribe sa akin kanina at saka kahapon. Mayong buntag. Daghang salamat. Thank you. Mahaw ta. Sa akong mga igsoon diya, ano, pamamahaw. Dali na. Sugod na ta, mahaw ta. Lami. Lami kayo. Ang atong paborito. Paborito ng mga Bisaya. Kinilaw. Lami kayo na kinilaw. Ano yung paborito ng mga Bisaya? Kinilaw. Number 1 na paborito. Kinilaw. Lami kayo. Pakita mo. Lapit mo kasi hindi nakikita yun. Buhatin mo. Buhatin mo itong ano. Naraw. Sa naglaway sa akong kinilaw karong buntag. Sige lang, laway lang kayo dyan. Adlaw. Ano naglaway na? Laway lang kayo dyan. Mahata. Adlaw mo kinila. Mag-ari ka dito sa mga balay. Kada adlaw na kinilaw. Hanapin mo palagi ang akong balay dito sa doon naman. Sa Quezon City, sa may Pinkian North Street corner. Bayabas, boundary ng Bayabas. Wala ang pinaka-cute na balay diri ah. Ako ara. Liwat diyan ba? Cute. Cute ang wilain. Kaya balo na mga bagsik manas doon ikaw. Kailan mo sang lolo, di ba? Mo to bagsik ko to. Lain mo to pagka bagsik eh. Bagsik mo to sa daruhan. Kini bagsik sa kakan. Lami kayo. Mahaw. Ayan na kayong pizza. Dibdib ng manok ba?
Basta Bisaya magluto. Ayaw rin kalimutan oh. Tinula, manok na may kasamang tanlol. Suno na po. Kanon. Marvin Molina Kenis. Suno lang, mga kabagsik. Sunod-sunod ang humete. Lami kayong sabaw. Taghom ba? Mga Bisaya, nasa mo karon? Mahal ta? Mahal ta doon sa mambalay. Hanapin nyo lang yung aking balay. Bagsik sa Donikop. Muna akong balay. Bagsik sa Donikop. I-subscribe nyo. Ayaw kalimti ha. Mga Bisayang gagmay, Bisayang dagko. Ayaw kalimot. Kaya kamo, hindi po na ako kalimta. Tatak-tak ng pawis. Mga kabagsik. Dami kalamig, ayaw sa bawah. Tayo lagi pag Bisaya magluto kayo. Yun pa kang sabaw. Akong anak ikatulo ulit ako. Napo siya yung channel. Subscribe nyo rin. Huwag nyo kalimutan. Hungry Ping. I-appeal din sa inyong balay. Katulo na ulit ako. Pasensya na sa mga kuha kasabot ng Bisaya. May buntag diha. Pambansang isda. Ano ni pambansang isda? Ihang ipaksiw sa kwan. Suka. Bangus. Bangus ikog. Kung mukha nga ni mong ikog, mabantay mo kay hait kayo yung tinik. Kasi matinik ang inyong kabagsik ba. Lang lamihan sa baw. No? Mutangan ako na ikuan dahon sa sili. Tapos na ikuan. Ay luya, ginisa sa luya tapos bawang sibuyas. Tapos konting ano. Panturasong sili lang rin. Para hindi masyado manghang. Parang kayang-kaya lang sa mga nama ko yung anak na kaluha mo. Hindi ko pang usap po. Di arang ulod. Dami kayong ulod, oh. Dapat ay prito na kwan. Gigi. Pinirito na Gigi. Para sa sabaw. Sabaw na tinula. Lami kayo. Wala man sipon. Wala man sipon tungkol sa lami. Yan na po ito sa paborito. Paborito ng mga Bisaya. Yaraw. Ay, kalami. Kalami.
Subscribe nyo ako ha. Bagsik sa Donikop. Ayaw kalimte, mga kabahay. Lamig ayo. Harap. Kain pa ako. May dagdagan ng katama nga. Nakasan ko lang din. Diya sa nananawaran sa pamahaw. Ayun buntag. Hop. Kaya sa mga akong mga parentira na kwan, Surigao, mahata. Kaya ako mga kabanan mga isda, mahaw. Mga vendors, fish vendors. Mahaw ta, mga kabagsik. Mga kabagsik sa Donikop, mahaw ta. Lamig kayo sa pao. Harap. Unod na na bilin. Pasok ang sabaw. Mag-ari magpermente sa balay. Permente na isabaw na rin. Mas nung kanan. Lagay sa aso ko. Sinsya na ko isang alagang iro. Banak man kayo. Banaan man ang iroan eh. Ugma ako na itinola ng iro. Pwede mo ng iro itinola. Banak man kayo. Salamat po sa lahat ng nag-subscribe sa akin. Daghang salamat. Bisdak. Kamusta? Bagsik sa Donikop. Ayaw kalimti. Daghang salamat.